Mga badi mag-adobo ta og nokos. Nakot. Tay sili, tulo ka sili butan na tulo ka sili. Kilaw og nokos pag gamay. Po. Ito na ta mga badi. Og nokos. Ang sili mga badi para ang sili. Sibuyas, sibuyas, ahos, pakaman, bukan na ko ang atsal. Mga tira-tira atsal pa. Lubong nukos man eh. Ito butang ang nukos bade. Kakak nukos. Ito lang, haluin mo bade. Ano na pagluto sa nukos mo bade. Haluin. Ba? Gudyot naman gigamay na mabadi gigamay na gigamay anak na nukos ba sa maluto ang gudyot siya gigamay ba takbo panday ayun ito mga batiga timplahan natin timplahan sarap tuyo suka sinang gamay luin takloban tayin kumulo para luto na yan mga badi check na ka mga badi be kakay kalamit ba mga badi sinukos mga badi oh lang kapan na ito mga badi be okay luto na mga badi luto na itong nukos badi ready ito panyapon na niya mga badi ito
Yung mga bade. Ready to eat na na. Thanks for watching. Punta mga bade. Nakinilaw na ukos. Yaman na kinilaw na ukos ba? Ano yung giluto mga bade? Dogong pusit. Sama na ugma. Pila na balo na ko ugma. Pagid ako. Okokoy. Shhh. Nepun.